Korea International. Nagpadayag sa ilang suporta sa paglambo sa Mindanao ang lain-laing ahensya sa gobyerno ug mga miyembro sa Foreign Business Chamber ato sa Mindanao Development Forum nga giorganisa sa Mindanao Development Authority kun Minda. Sumala ni Tony Peralta, ang chairperson sa European Chamber of Commerce of the Philippines Southern Mindanao Business Council ug honorary consul for Finland. Importanteng adunay saktong direksyon ug plataporma aron mapahibalo sa tanan nga luwas sa bisan unsang aspeto ang Mindanao. If you look at it, the pandemic was really a game changer of sorts for the economy, for our country as a whole, and for other countries around the world. They are also undergoing the impact of what happened to them during the pandemic. Mato di Peralta, importanteng mawagtang nasa hingpit ang travel advisory sa ubang nasod alang sa ubang lugar sa Mindanao aron makainganyo pa og mga mamumuhunan gikan sa laing nasod. Og kinahanglan nga ipahibalo ang migawas nga pagtuon sa Minda nga walay angay ikabalaka sa Mindanao, hilabi na sa peace and order. Usa sa ikapasigarbo sa Mindanao ang natad sa agrikultura nga may usa sa nagunang panginabuhian sa mga tao. Mindanao today stands at a pivotal juncture showcasing a thriving economy, increased budget allocation, improved peace and order, and a productive array of different sectors. Our Mindanao truly is a land of beauty and bounty, with so much potentials awaiting to be tapped to further sustain this island development. Nagpadayag sab sa suporta ang DENR sa ginaduso sa Minda nga kalambuan sa isla sa Mindanao hilabi na sa green economy development. Here we aim to reduce waste generation and plastic usage, and we are also implementing a safe e-waste management partnership with UNIDO that protects human health, environment, and the protection against cancer-causing elements of e-waste. On climate action, we do know that Mindanao is among the most vulnerable areas in the country. Through the Small Grants Program in the Philippines funded by the UNDP and others, we have now partnered to build socio-ecological and economic resilience. Atol sa press briefing, gisulti Secretary Leo Magno ang pagmugna sa Minda og Resiliency Resource Center nga moresponde sa mga disaster o kalamidad. Gani mitambong sab sa forum si DSWD Secretary Rex Gatchalian nga katambayayong sa Minda sa mugnaon nga center o gilauman nga mahatagan kini og pondo sa national government. Tumong sa forum nga malatag ang tanang plano sa Minda ug matabangan ang Mindanao nga mulambo papag-ayo nga naila na kaniadto nga food basket sa Pilipinas.